karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi tingali. Kung magkakita ko babae nga pares nimo, buutan og pinagkagwapa lang nako. Mangutan naman kong ate, bahala ka kung nagbinuang ka diha. Ilunad dili na mahitabo. Usbon ko. Dili ko gusto mahitabo na to ang gibuhat sa kumagidikanan. Una nakasa si Papa. O kitugbangan sa mong inahan gibuhat sa mong amahan. Lauman ko ang imong gisaad, Brian. Ug misalig ko nimo. Basta tulo ka buwan ha, kuha ami. Ha, Brian? O lagi, di sa ko makantos nga, maliyo mo na ako. Gimingaw ng gay ko rin mo. Di na magkatubad ng higda. Damguhon talang ka. Todlon, may number man ka ni Pariinggoy, no? Wa, ikaw naman gawin na Nga naman. Wato may bawang ni Agos Manila. Tagatag ka siya si number, ha? Text ako. O tawagin niya siya. Ano may bawo? Sige, i-text lang. Sige, sweetheart. Nagpahibaw lang ko ni mo. May doon tinggal sa TV, kinako. May doon man. Okay na, bye na. Bye. Bye-bye. Bye. Ate. Unya. Kumusta man? Unsa tong nabati nako nimo nga kuhaon mo man sa tulo ka buwan? Tinuod? Mo man gisaad niya ate. O hinaot nga magmalampuso ng iyang mga plano, ang iyang pag-atiman sa ilang negosyo ni ate niya. Mag-ampo ko anak ate. Ni ana si Papa. Nagkapian man. O tingali ka matikod si Ate LV ay. Dede. Lord. Yay. Pa. Pawa pa mo abot si Mama oy, sukad paglakaw niya ganina. Min suol mo ni. Unsay ni suol pa? Nagpingit ka mangkod. Hindi makakabitiis ba? Na disgrasya ni atong pila na ka buwan adlaw na labay dumbulan nga katuman na dumbulan sa atin nimo. Suol mo kanahan. Kadugay na to. Sige ka manggog pamasahero. Gastado kay ng lawas nimo. Tungod anang sige ni mo pamasahero. Gipanuhot na pa. Kay manghimasa na ba dayon kay kabot. Mau tingali da. May haplas ka da. May haplasan ko rin Sige kuhaon ako pa. Pero kung musuol gihapon na ayaw sa pamasahero ha. Ani sumsagot kita da ba? May kwarta pa mangkukupa. Magibili ni Brian. Ay, taga na kasi mo kaulingon sa mga bata. Bisige na ko ang hapas be. Mahimasal ko kadiyot niya, mahaplas din ko. Sige kay masahian taron ka pa ha. Sige da. Gabi na. Ganina ramila ka sa lodya. Iyo lang gipalarga si Brian. Nagpabadlong sa dayon. May pakayagawi ka Brian. Dayon gikan ini. Hastilan ni bayhana tao. Wapa di mo ni hapon. Isunoy bin bay hapit. Giwat man mo na mo pa. Kamus mama? Ako. Kakaon ako. Nagpalitog sweet corn. Ganihan. Nakahurot di kong dokbok. Busog ay ko day. Kamu na lang da. Nan niya guhot na ito inyong inahan. Nambot sa tura sa mauli. Panihapon lang day. Abli mo oy! Abli! Taligsik ba ha? Palibak Kadiyot ma! Biset! Di ma. Biisad! Malas nga lawa rin eh. Ha? Pilay pildi ni mo. Ngayon na pang hilabot. Ako itong sapi akong gisugal. Pandirado na lang mo diha, Elbe. Muuwan tingali ron. Taligsik naman. Dako sa kayong dagong ganina. Umaga pandirado, panihapon na mo ha. Kaya matuog na ko.
Ngano tong amahan nimo? Mura magwa makakita nako? Da, dugay man gud kang nauli gud. Pildira pa. Uy, dili inyong kwarta akong gisugal, Elvira. Ayoko mo Ay ano kun man gud ma? Hilom ay! Hilom! Sabi sa dia, makaon ko. Dunga na lang ta. Magsukad ko. Luna! Dali na day, manihapon na ta. Una lang mo, te. Wa ko gutoma. Mukaon lang ko niya ako gutomon ko. Ilona! Dali na diri be, may isulti ko. Ma, di ay bata. Nagpadidi kong dudong. Mahuman ka diha, gawas ha? Kay sabutan na to ang bahin kang Brian. Ha? Masa may sabutan ninyo ma? Ayaw pang hilabot. Mama, uy. Ngano gutong di man ko manghilabot? Tingalig, unsa na sad nang nahuna-hunaan nimong buhaton ha? Aron lang ka makakwarta? Oh. Hilabtano ni mo? Elvira! Elvira! Anong itapatan mo, Silvira, Lord? Hilabtanon kayo, min. Mapay gisapot ko. Susitaro kayo kung sa'y tuyo na ako kang Ilona. Kahilas ra. Abi na kaso na magtrabaho na sa butika? Mag-inarti na? Ha? Baya, ano? Nalimot siya nga iya kong inahan? Hasilan, Lodi. Kung doon ay kasamok mahitabo din sa itong kagulingon, ha? Ikagadayon mo hinungdan. Noon saan makoy? Ang ato bang mga anak ay mong kontrahon? Hilom ay! Hilom amin! Ay kung sermoni diha. Naglagot ko sa gibuhat sa anak mo. Yan, walang kaing mitubag-tubag na ako. Mura gusto namang muhaot? Ha? Baya, ano? Ha? Unya ka lang babayhana ka. Tihilo na lang. Naatlan kasi ang sapot nga napildi. Maudyo na hinungdan. Makiksulti ko siya ni mo. Pahin kong kang Brian. Pangwartaho na sa tingaling mo pa na. Magkalagot kang inahana, uy. Kaingon ako og maayo na siya. Nga nausap na. Da, plastic kang inahana. May las atubangan. Naglagot ako niya, Ilona. Gisagpa ko sa igong katarungan. Gitubag ko lang siya sa husto. Ilom na lang lagi. Magubot na ta. Gabiin ha. Natuog ng mga bata. Paminawa, nahilom na. Basi nagmisod na silang kwarto ni Papa. Kung maminyo ko, kung doon ay lalaki nga akong magustuhan, ang makagusto sab ko, maminyo ka ni ko. Di kumutipong mama, pahala na, maglain ko. Nagsabot man sad mi si Brian, te. Makuhaon mi niya. Kuntuan na mi dito sa Manila. Malayo na mi. Og tingali, muna nang hikayo na nga handumon ka ni Mama. Loy man sa gatong amahan ko. Unsaon man sabkod. Sobra rang iyang pagsabot sa batasan ni Mama. Daog siya laing pagkasulti. Mao nga bigkara ng atong inahan. Brian, naara di ay kadiha. Ate, lain ako lawas. May paway ko. Ayaw pasagdi nga huway tao ang shop. May manghilabot niya sa mga butang, mga display, mga maharaba na, Brian. Gibili man ako si Tisuiti. Nagpahibaw man kung lain akong gibati. Sorry, ti. Ayaw nigpermiha, ha? Ako'y kasabaan ni Mateo. Yun na. Naunsa mong yun ka. Na-homesick lang tingin ko, ti. Kano pa ba sa may tabo nga nalayo ko sa kong pamilya? Grabe naman. Si Mana palang gani nga may abot ka din, eh. Na-homesick dayon. Huna-hunaa ang imong trabaho. Ayaw pagsalig nga igsuon ti ka. Sige na, balik na dito sa shop. Sorry, ate. Sige, madara ko. Oy, ayaw gid ka sayop sa mga presyo matag pyesa, ha? Kung masayop ka, kuhaan ra bag yun na sa sweldo nimo. Nahala, sige. Trabaho. Hamugaway ito rin ni matang akong kwarto. May electric fan pa. May TV. Wala ref. Pero hamugaway ni Gud. Sobra pa ganyan sa tibok pamilya. Kunya pala ang pamilya na ko para ako. Dilagi ko pati og kalaay.
Nangaon na sila sa ate. Gawas kang ate. Huwag sa mga pagmangko na ko. Napatulog ka tao. Kinsam ka na sila. Kalami sila gipangaon. Brian? Oh. Dunga na lang unya sa mga helper, ha? Wa na may bakante. Okay ra, ate. Wa pa mo kagutom, ha? Sige, mga pira ko, ate. Mura man nausap si Ate Vicky sa yung pagtagan ako. Mura man lain akong tao pa rin niya karon. Mura kong nausap siya. Gahapon lang nasuko siya nga igo lang kumipahuwi. Magdugay ka ko din, he. Ikaapoy na ko. Kagabi na kaming nanirado sa shop. Daghan kiking ati manunon. Una sirahan ang shop. Kikapoy ko pero dili ko makatuog. Tora kung una kang iluna sa mga anak. Wapagod buwan din, pero mura pinanaktuig ang gibati kong kamingaw nila. Manawag ko. Gimingaw ko sa mga bata o sa kong asawa. Ang ako cellphone. Hello? Sweetheart, natukaw ka ba? Daan palagi ko nga ikaw, cute. Nga nawag ka ni Kurasa. Brian, nga no, cute. Lahom kay mong panghupaw. Gimingaw ko ni mo. Huwag sa mga bata. Gusto ko mapauli, Iluna. Dili ko magkagwanta din. Mapauli ko. Brian! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!